So this morning atong hisgutan ang about love, no? So katong nay nagtuon og gugma nga mga mahigugmaon na pwede gid mo mag-share, no? Kay so atong hisgutan karon about love. Di man nimo agi na. Love. So pag misgod gani ta og love, something like kanang unsa inyong mahinumduman? Yes. Oh, katong love nga katong naginahinay ka og paduol sa imong uyab nga kanang nakita nimo siya nga gwapa kaysa, nice kaysa smile, mao ba na nga love ang atong nahibal-an? So ang atong love karon nga hisgutan makagalaan is ang love sa Ginoo. Now, mga kaigalaan, ang gugma di ay pwede di ay nga gikan siya sa unconditional, hantod mahimo siyang conditional. Unsa maning conditional? Word nga conditional, naay kondisyon. Like, sa human nga imong gipakaslan ang imuhang asawa, unsa naman ang kondisyon sa imong pagpakasal sa iyaha? Imuha siyang atimanon, imuha siyang palanggaon. So mao na siya ang kondisyon. Kay lisod man kaayo og gipakaslan ra nimo siya pagkahuman, imo siyang biyaan, no? So imuha gid siyang i-maintain ang love sa Ginoo nga gihatag sa imuha. So mao na siya ang love. Kung karon, pwede di ay nga ang gugma sa Ginoo nga unconditional, mahimo siyang conditional? No, ang gugma sa Dios pwede di ay? Now, ato ani siyang isgutan karon mga kaigsunan tungod kay sometimes we flatter ourselves nga ang gugma gid sa Ginoo is never ending sa atoa. Even though the love of God is really nag-maintain gid na nga loving gid siya. Right? Pero kung naay condition no, nag-start na dayo condition. Kung adunay mga kondisyon sa Bible para magpabilin ang gugma niya sa atoa, so naay mga kondisyon. Ang Bible puno sa mga kondisyon. Pero before ta mo adto sa conditional love, ato sa igyong hisgutan og maayo ang unconditional love. Para kung masabdan nato ang unconditional love sa Ginoo, dili gid ta magduha-duha nga bahalag mo undergo kag conditional love. Tungod kay ngano man nasabdan man nato unsa day ang unconditional love. Meaning walay kondisyon nga gugma. Sa unsa man brother nga ang unconditional love nahimo man siyang conditional love. Sa unsa man nga paagi nga pwede di ay mausab ang gugma sa Ginoo nga conditional nya mahimo unconditional nya mahimo siyang conditional, pwede day na. So atong hisgutan karon mga kaigsunan. So mag-start ta sa unconditional love. We know before sa dili pa nato ni kuanan kay nganong agian nato ni ang unconditional love ug ang conditional love kay ang sunod ani is judgment sa Ginoo. Kung masabdan nato ang unconditional love, dili ka mahadlok sa judgment sa Ginoo. Tungod kay ngano man, the love of God casteth out fear. 1 John chapter 4 verse 18. So mao na ang gugma sa Ginoo, mupahawa siya sa kahadlok. So meaning kaning judgment sa Ginoo human ha ato sang ipabalikon. Ang unconditional love magpasabot sa atoa nga because of this love dili ka magduha-duha og dawat sa conditional love. Kung wala ka nakapadayon bisag nasabtan na nimo, dili gyapon ka mahadlok sa judgment, imo gyapon ni siyang dawaton. Bisag tan-aw nato ang mga wicked sa Revelation, wala sila nagbow down sa ilahang mga ulo kay dawaton na nila ang ilahang punishment. Kay nakasabot na sila sa gugma sa Dios. Now, atong sabto no, unsa nga first verse nga inyong mahinumduman pag misgo ta og unconditional love? For God so loved the world. Yes, no? John 3:16. Wow, sige. Every one of us na atong recite ang John 3:16. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. Tanawa gani. For God so loved the world, that is unconditional love. Pag sunpay dayon is, whosoever believeth, kato lamang mutuo kaniya dili mamatay. So nagsugod na ang kondisyon. But when He gave His Son,
Sa dihang gihatag na iyang anak, unconditional gid to siya. When He gave. Sa dihang gihatag na iyang anak, conditional or unconditional? Unconditional gid na siya. Kinsa may nangayo sa ato ag Savior dire? Nabay nangayo sa ato ag Savior? Sa diyang nakasala ang tao si Adan o si Eve, na ba kay makita nga nangayo silang Savior? Wala. Meaning, gihatag ra gyud sa amahan ang iyahang anak tungod sa iyahang gugma. Ingon pa sa isa ka writer, unsa iyang gingon? Wala kuno nakapa-create o gugma sa amahan sa dihang gihatag niya ang iyahang anak. Sa dihang namatay ang iyang anak. Nasabtan na to na? Ha? Wala nakapa-create o gugma sa amahan sa dihang gihatag na iyang anak, sa dihang namatay iyang anak. Apan tungod sa gugma sa amahan, gihatag niya ang iyahang anak. Okay? So mao na siya ang unconditional love. Now, dugang makaigalan. Nganong unconditional love man ni siya? Tungod kay sa Romans chapter 5 verse 10. Start na lang ka og 8. Tan-aw na to kung unsa gyud kining unconditional love sa Ginoo. Nga unsa ni kalalom, no, ingon pa ni Apostol Pablo, ang kalalom, ang kalapad, ang kataas sa gugma sa Dios nganhi kanato. So kung masabtan ta ni Lon, dili gid ta nga lakano ginana day ang gugma sa Dios. Grabe no, dili siya basta-basta. No, tanawan na to. Ato ta sa Roma kapitulo 5 versikulo 8. Ingon diri sa English, but God commended His love toward us in that while we were yet sinners, Christ died for us. Hinumdumi na. Wala ta nagbuutan nga naabot ang gugma niya sa tuwa sa paagi nga namatay ang anak. Dili pwede daylon nga pwede nga magbuutan sa ako ay ako magsimba. Dili na siya pwede. Kay ngano man, samtang makasasala pa ta, hinumduman na to, samtang makasasala pa ta, si Kristo namatay ka na to. Unya ang kamatayon ni Kristo, nagpakita na siya sa unsa? Gugma sa Dios. Diha na padayag ang gugma sa Dios. Asa man nababasa? Unang Juan kapitulo 4 versikulo 9. Sa dili pa nato padayunon ang Roma kapitulo 5:8 paingon sa Jess atong basahon ang unang Juan. 1 John chapter 4 verse 9. Okay, unsay giingon dira? In this was manifested the love of God toward us, because that God sent His only begotten Son into the world, that we might live through Him. Kung sa Bisaya pa, mao kini ang pagpadayag sa gugma sa Dios nganhi kanato, tungod kay ang Dios gipadala niya ang nag-inusara niyang gipanganak nga anak nga lalaki nganhi sa kalibutan nga aron kita mabuhi pinaagi kaniya. So therefore, mauday ni ang pagpadayag nga samtang nakasala kita, si Kristo namatay alang kanato, gihatag sa Dios ang iyang anak. Mao nang sa Roma kapitulo 5 bersikulo 8. Sa verse 9 ta, sa Romans. Unsa ang gingon sa verse 9? Much more then, being now justified by His blood, we shall be saved from the wrath through Him. Ang kamatayon nga judgment nga atong gisgutan, nga human sa condition, unconditional man human sa conditional love, ang wrath of God dili na takapadulong dadto. Unta, kung mo-undergo ta, ug nasabtan nato ning unconditional love, mo-undergo ta sa conditional love sa Ginoo, nga nahimo na siyang conditional love, dili na unta ta moabot aning wrath of God nga mao ang ikaduhang kamatayon. Okay? Dili na unta ta maabot ato. Dili na unta ta mag-suffer, mga kaigsunan. Dili na unta ta mag-suffer sa Revelation chapter 16 verse 1 nga ang wrath of God is the 7 plagues. Dili na unta ta mo antos ana. Kung ato ning sabton ang dakong gugma sa Dios, kay nasayod ta nga ang gugma sa Dios o ang iyang kaayo mo giya kanato sa paghinulsol. Ato ning isgutan kadyot lang. Ana mabasa? Romans chapter 2 verse 4. Okay, unsay giingon diri?
Or despisest thou the riches of his goodness and forbearance and longsuffering, not knowing that the goodness of the Lord leadeth thee to repentance? So therefore, Romans chapter 2 verse 4, ang kinidaing gugma sa Dios nga napadayag sa atua nga mao iyang pagkamaayo is mugiya ni sa atua sa paghinulsol. What is repentance? Unsa ang paghinulsol? Yeah, exactly. Sorrow for sin. Pagkaguol sa sala. What else? Running away from? Turning away from sin. So therefore, kanidaing gugma sa Ginoo is mutabang day ni sa atua nga dili ta ganahan sa sala. So, i-embrace na nato ang good. Ibalik ta sa Roma kapitulo 5 versikulo 10. Balikan na to. Unsa ang giingon sa verse 10? Mao ni siya ang unconditional love. For if when we were enemies, we were reconciled to God by the death of His Son, much more being reconciled, we shall be saved by His life. Wow! Tanawa ra gud. Unconditionally love. Kaya nga naman, samtang mga kaaway pa kita. Kinsa manggoy kaaway nimo ang pikas nga nagminahalay sila. Kinsay nakasulay diri nga nay kaaway? Ha? Kita tanan. Pag samtang natay kaaway, kana ba imong kaaway na higugma ba na sa imo ha? Wala. Pero ang gihimo sa Dios samtang mga kaaway pataniya, gipasig uli taniya sa iya pinaagi sa kamatayon sa iyahang anak. Wow. Amazing nga ang love. Kaya nga naman, dili ka kita anak nga love. Kanang normal man na nga magpakamatay ka sa imong asawa. Normal man nang magpakamatay ka sa imong friend. Kay friend man na nimo siya. Pero kung ang usa na gay katawo nga magpakamatay sa imuha nga kaaway kaniya, that is amazing love. Amazing nga nga love. Kaya nga naman, sa unsa man nga paagi nga nahimutang kaaway niya, it is because of our sin. Kay ang sin is kaaway gid ni sa Dios mga kaigilan. He loved the sinners, but He hates sin. Gigugmata niya pero unsaon man gyud nga kontra man gyud sa Dios ang sala. Mao nang isulti, i-confess ang sala. Mao nang giingon sa 1 John chapter 1 verse 9, no? If we confess our sin, He is faithful and just to forgive us. Tungod kay nganuman, napasig-uli na ta sa amahan. No? 1 John chapter 1. Mao ni siya ang unconditional love mga kaigalan. 1 John chapter 1 verse 9. Pwede mangutana? Yes. Kanang atong kuan ba is unconditional love. But then si Christ man God, ang Son of God siya ang required sa law. Kuan so dili ba na siya kani siya pang open lang niya. Sige, no problem. Dili ba na siya mo'y kanang kuan lang kay it is because siya ang required sa law. Maong namatay siya kay required siya sa law? Dili kan inana ba kay inani siya. Atong kuanon ha. Nasabtan ako imong question, Jel. Okay, para sa tanan ang pangutanan ni Angel ato ang klaruhon. Dili ba tungod kay namatay si Christ tungod kay gipangayo siya sa balaod? Mao ba na ang hinungdan? So nahimo siyang napugos tungod kay ang balaod nagdemand man og kamatayon. Hinumdumi mga kaigsunan nga ang law mo demand siya sa atong death. Kitang tanan nga matay, mga matay ta tanan. Kang Adam pa lang dili na to mo multiply si Adam. Tungod kay ang law ga-demand siya death ni Adam ug ni Eve. Here comes because of His love. Siya ang namatay para nato. siya atong substitute. Siya atong substitute, siya ang puli, siya ang atong surety. Nga instead kita ang mamatay nga moadto sa lubnganan ug wa nay pagkabanhaw. Si Kristo ang namatay. Og siya pod nahimo natong example nga nabanhaw og kita usab mabanhaw. Kadtong mga tawo nga nahimong matinud-anon diha kaniya nga by faith gihawiran niya ang kondisyon sa gugma sa Dios. Kana gyud mga kaigilan. So now He loved us unconditionally. How God showed His giunsa pagpakita sa Dios ang iyang unconditional love sa ato as the demand of the law. As the demand of the law. Ato ta sa Isaiah chapter 53.
kung unsa kagrabe ang sala mga kaigalaan nga ang unconditional love nag-antos nga sama niini. Okay? Ato ta sa verse 3. Sa verse 3 nagingon sa Isaiah 53 verse 3 to 7 nagingon diri. He is despised and rejected of men, a man of sorrows and acquainted with grief. And we hid as it were our faces from him. He was despised and we esteem him not. Wa gay nato siya gidasig. When we put this one, it is talking about to the kanang nagisgot ni siya sa general sa people of God. Nga when Christ was crucified on the cross, kinsa may nagdasig sa iya didto? Kinsa nagdasig? Dili ang sa iyahang katawhan, kundi ang dautan nga naa didto sa cross. Katong kawatan. Dili ang katawhan ang iyang nagdasig sa dihang gi-reject siya, gi-despise siya, gibiay-biay, gidaog-daog. Wala nato siya gidasig. Grabe. Sumpay sa verse 4. Surely he hath borne our griefs and carried our sorrows, yet we did esteem him stricken, smitten of God, and afflicted. Giangkon pagid ni sa Father ang pag-antos sa iyang anak. Because God, ihang batasan, unsang batasan sa Ginoo? The transcript of God, the transcript of His character is in the law. Mao na ihang character. So therefore, ang law niya, nagdemand man sa kamatayon sa iyang anak, mao nang giangkon niya nga siya ay nagkastigo sa iyang anak. Tungod kay ang kamatayon sa iyang anak, maura pod ang pagpalig-on sa iyang panggoberno nga mao iyang balaod, nga gilapas sa tao, una gilapas ni Satanas dito sa langit. Amazing love. No? Grabe. Ingon diring, siya'y nagpasan sa atuang mga kasakit, sa atuang mga pag-agulo. Siya'y nagpasan sa atuang pagkulata sa iyaha. Siya'y nagpasan, imbis kita'y kulatahon, siya mo'y ginakulata para nato. Mao ni ang giingon sa 1 John 1:29. Nga unsay giingon diha? The Lamb, no? Behold the Lamb who taketh away the sin of the world. Siya ang nagpasan sa atuang sala. Og nahimo siyang makasasala tungod kanimo og kanako. Pwede day na? Pwede day na nga ikaw ang nakasala, ako'y motubos sa imo. Nahitabo ba na sa real world? Diri sa kalibutan, nahitabo ba na? Kinsa may nakabalo nga nahitabo na? Nahitabo na siya. Diri sa kalibutan, kabantay mo anang uban nga kabantay mo anang mga story nga imbis kini siya mo'y nadakpan kay siya mo'y nakasala, kay nasapnan siya nga nag-drugs, and then someone nga ningon nga, ako na lang magpakuan, kay kanang gamit kay ka importante kay kasabalay, ikaw na lang ang magkuan, igno na lang ako nga ako. Like for example, na mga situation ngayon ana. Oh, ako tong ang kunon to nga sala imbis siya. Tungod kay ngano man, mas kinahanglan pa siya sa iyang pamilya. No, nay mga situation nga mga ingon na. Okay, padayon na to diri sa verse 5. But he was wounded for our transgression. He was bruised for our iniquities. The chastisement of our peace was upon him, and with his stripes we are healed. So inumdumi mga kaigsunan, nga ang unconditional love nag-antos og maayo. Pwede pa man ninyo ni ipadayon, no? Pero gikuha lang nako ang mga pinaka-importante kaayo nga gipakita diri makaigalaan nga sa ato ang mga samad siya imbis kita ang nasamad, siya ang nasamad, ug tungod sa iyahang mga samad ug mga kastigo sa iya kita naulian. Mauna ang kalalom sa gipadayag niya sa iyang unconditional love mga kaigsunan. Verse 6, all we like sheep have gone astray. We have turned everyone to his own way, and the Lord hath laid on him the iniquity of us all. Hinumdumi, nagkatag-katag na ta tungod sa ato ang pagpakasala. Pero unsay nahitabo?
gibutang sa Ginoo ang atong sala sa iyahang pinalanggang anak nga mao si Jesus Christ. Mao nang nahimo siyang makasasala. Ana mabasa? 1 Corinthians or 2 Corinthians chapter 5. Open your Bible. 2 Corinthians chapter 5 verse 21. Nagaingon diri, for he hath made him to be sin for us, who knew no sin, that we might be made the righteousness of God in him. Kung sa Bisaya pa, gihimo siya nga makasasala o nakasala para kanato nga wala gani makaila og sala, nga aron kita mahimong matarong sa Dios diha kaniya. Wow! So mao na nga ang Isaiah 53 nagpakita nga gipas-an niya ang sala tungod kanimo og kanako mga kaigsunan. So mao na nga dili unta ta mahadlok nga mo undergo sa conditional love. Tungod kay kung mag-suffer manggaling ta, much more ang gisuffer ni Jesus Christ dito sa cross. Tungod kay iyang gipas-an ang tanang sala sa tibuok kalibutan. Okay? Dili unta ta mahadlok ba nga mamatay? Dili unta ta mahadlok nga Lord tabangi ko nga maubay nako nimong law. Total imuha mang love no ang gatuklod sa ako para maubay ni. Dili unta ta mahadlok ani kay ngano man ang pag-suffer sa unconditional love is much more sa atong suffering. Kung i-persecute manggaling ta dili unta na mo'y makapahimulag kanato ngadto sa Dios. Now, moadto ta sa conditional love. Nganong nahimo man ni siyang conditional love? How come nga ang usa ka unconditional love nahimong conditional love? Sa unsa nga paagi man? As I said sa pangutana ni Maymay ganina nga nganong hate man sa Ginoo ang sin, niya love niya ang sinners. Mao ni siya makaigalaan. Kung magdwell ta sa atong flesh, wherein the sin dwelleth, kung magpabilin ta sa atong unodnon nga diin ang sala nagpuyo, bulag gid ni sila sa spiritual manggod. Dili ni siya pwede mag-uban. Now before that, before we go sa conditional love, ato sang hatagan og dako-dako nga ubo lang nga pagtagad ang pangutana ngano man nga kay ngano ang spirit giingon na daan nga ang spirit ug ang flesh. Sa flesh kung asa sa unod na siya pa, sa unod nga nagpuyo ang sala, kontra gid ni siya sa spirit. Ato ta sa Romans chapter 8. Okay. Dito sa verse 5. Okay, open your Bible sa verse 5 sa Romans chapter 8. Verse 5. Sige ingon diha. For they that are after the flesh do mind the things of the flesh. But they that are after the spirit, the things of the spirit. So kung unod nun ta, kalibutanon ta, that is kontra na siya sa spiritual, kontra siya. Ang spiritual is law. Ang sin is transgression of the law. Ang flesh ug ang spirit kontra sila, parehar na sila. Okay, kontra ning duha. Kung ang law ug ang sin kontra, ang unod pod ug ang spiritual kontra na siya. Kaysa unod nagpuyo ang sala. Okay? Verse 6, for to be carnally minded is death, but to be spiritually minded is life and peace. Kay ang unod nun nga unahuna kamatayon, o ang espirituhanon nga unahuna kinabuhi o kalinaw. Ato ta sa Galatians chapter 5. Okay, verse 17. Okay, akong basahon na. Basa lang dayon sa Bisaya. For the flesh lusteth against the spirit, and the spirit against the flesh, and these are contrary the one to another, so that ye cannot do the things that ye would. Tinawa, makita na to, mao na siya may. Nga nganong ang love sa Ginoo og ang kining sin is kontra ni silang duha. Tungod kay dili day pwede nga ang spiritual ug ang unod nun magkuyog kay sumpaki day ni silang duha. Mao na nga niingon pag diri sa Galatians 5:17 sa tumoy sa gibasa ni brother Jenison nga maunang gusto nimong buhaton di nimo mabuhat kay kontra day ning unod ug ang spiritual. Unsaon pagpuyo sa spirit sa Ginoo sa atoa kung nagpabilin ta sa unod nun nga ang spirit sa Ginoo mao may mulimpyo sa atong kasing-kasing. So kung dili ni siya mopuyo ang spirit of God sa atoa wala gid tay paglaom.
Kay only ang agency sa Ginoo ang yang spirit nga mulimpyo sa atong heart. Mao nang giingon ni Apostol Pablo sa Roma kapitulo 7 bersikulo 20 nga sa dihang mubuhat gani ko og sala, dili na ako ang gabuhat ni ana kundi ang sala nga nagapuyo kanako. Kay nganuman ingon pa lagi ni Apostol Pablo, kay ang unod ug ang spirit kontra gid na sila. Dili sila magkauyon. Now, moadto na ta sa conditional love. Sa unsa nga paagi nganong ma-conditional love naman siya. Human niya gipangita ang iyang unconditional love. Kanina dayon naatay respond mga kaigalaan. Naatay respond sa iyang unconditional love. Mao nang gihimo na siyang conditional love. Now, first nga verse is moadto ta sa John. John chapter 16. Verse 27. Unsay giingon diri? So si Jesus ani nakig-istorya siya, ang whole nga context ani nakig-istorya siya sa iyahang mga apostles. So ingon siya diri sa verse 27, "For the Father himself loved you because ye have loved me and have believed that I came out from God." So adunay duha ka butang nga gisgutan diri sa verse 27 nga nahimong kondisyon sa gugma sa Ginoo. Nganong nahigugma ang Father sa mga apostol? Tungod kay number 1, tungod kay ang mga apostol nahigugma kang Jesus. Kung wala nahigugma ang mga apostol kang Jesus, meaning ang love sa Father wala sa mga apostol. Okay? Number 2, og kining mga apostoles nagtuo sila nga si Jesus gikan sa Amahan. So ang gugma sa Ginoo diha pa lang daan conditional. Sa John 15, ito na lang ning pasunod. Verse 15, the same ra gyapon. 15 verse 13 and 14. Okay, unsay gingon? "A greater love hath no man than this, that a man lay down his life for his friends." Si Jesus ang nagig-istorya ani sa iyahang mga higala, iyang mga apostoles o kita, pwede po ni applicable sa atua. Walay lain kay gihimo man tang friend ni Jesus. Okay, gihimo ta niyang friend. Verse 14, "Ye are my friends if ye do whatsoever I command you." Ay ra gani dayta mahimong higala sa Ginoo ni Jesus kung tumanon nato iyahang giingon. Like for example, kinsa may suod sa inyo ha diri nga friend na? Kanang suod na kayo. What if your friend bisag suod na kay mo, inyong friend is bisan gani uyab? Di ba, Jel? Oh yes, bisan naganig uyab na nimo, mas close pa mo sa imong friend. Kay step higher man mo kung friend mo, nag-step higher man mo into relationship. Pero tanawa ra gud nga kon ang imuhang kapikas is dili mo parehag tumong sa kinabuhi, what will happen? Di mo magkasinabot, what will happen? Bulag yun. Nganuman, ang gusto aning pikas, work of the flesh. Ang isa kay work of the spirit ang isa. Sumala sa atong gibasa ganina nga ebidensya nga kontra gid ni siya. Ang desire sa carnal, sa pikas, sa imong kapikas, sa imong kinabuhi is carnal. Unod nun. Nya kontra man sila. So magbulag yun. Kay kaning both is nagdwell man ni sa atua. Ang sin ug ang spirit nga galimpyo sa atong heart. So unsaon man na? Bulag. How much kung friend ra mo? How much more kung friend ra mo? Reality, ang word of God, it's really reality good mga kaigsunan. John 8:42, akong basahon. Jesus said unto them, "If God were your Father, ye would love me, for I proceeded forth and came from God, neither came I of myself, but He sent me." So grabe conditional. Nakita ninyo ang condition? Nga ingon siya diri, ingon si Jesus, kung, nag-start pa gyud siya sa kung ang Dios inyuhang amahan, inyuha unta pud kong higugmaon. Kay ako gikan man og migawas gikan ka sa Dios, og wala ako mitungha sa akong kaugalingon, apan siya nagpadala kanako. You see, nakita na to ang condition ani, na ay condition.
Now, kini dili na kay natutason, moadto na din ta sa atong mga question. Sa 1 John. Si John gyapon no? John, tanawa gyud si John. Siya ang nagsulat sa conditional love, unconditional love. John 3:16, siya pod gihapon ang nagsulat sa conditional love sa Ginoo. Nakita na to, the same person nga gigamit sa Ginoo nga nagpadayag sa iyang unconditional love o sa iyang conditional love, the same person. Okay? 1 John chapter 2, verse 15. Open your Bible. 1 John. Love not the world, neither the things that are in the world. If any man love the world, the love of the Father is not in him. Okay. Conditional or unconditional? Meaning, ang gugma sa Dios dili siya pwede mo puyo sa usa ka tawo nga nahigugmaon sa kalibutan. Kay kontra lagi sila sumala sa atong gibasa ganina sa Galatia 5:18. 18-17 sa Galatia 5. Og sa Roma Kapitulo 8 mga kaigsunan, kontra sila. So mauna nga, adunay katapusan mga kaigalaan ang sala. Then, ang sunod ani isang judgment sa Ginoo. Mao nang giingon, mao nang sa John 14:15 sa giingon, if you love me, keep my commandments. Kung kamo nahigugma kanako, tumana ang akong mga sugo. Kay nganuman, kay only by love ra gyud matuman nato ang sugo sa Ginoo. Mga kaigsunan, only by love nato matuman ang iyang sugo. Dili ta pwede nga nituman kay nahadlok ta dito sa impierno, Brother Lon. Kay mahadlok ko mulangoy dito sa impierno, mahadlok ko nga magbutoy-butoy akong lawas, unya makainom ko atong dugo, kay wa na ko'y laing inumon. Mahadlok ko ato, mahadlok ko nga mabundakan og ice nga 50 kilos, mao nang matuman gyud ko sa iyang sugo. May kagalaan pinaagi ra gyud sa gugma nga nato tumanon ang iyang mga sugo. Unya conditional. If you love me, keep my commandments. Do not keep the law of God samtang wala pa ta nahigugma kang Kristo. Kay nganuman, kay sumala sa akong gibalik ganina, ang gugma sa Dios magapahawa og kahadlok. Kitang tanan nagsugod man tag kahadlok, di ba? Sa dihang nay nagwali, unsay giwali nila? Ala, nay 7 plagues, kung dili ta magtuman sa sugo sa Ginoo, maimpierno ta. Magkabahong ta. Pero later on sa diha, kay ngano unsay gingon sa Bible? The fear of the Lord is the beginning of wisdom. The fear of the Lord is the beginning of knowledge. Ang kaning atong pagkahadlok sinugdanan lang ni. But later on, kining gugma sa Ginoo, mao na ni siya ang muhatag kanatong kagawasan nga di na ta mahadlok. Wow. So therefore, di ka mahadlok sa judgment tungod kay ngano di na ta mo abot didto kung nakasabot ta sa iyang love. Unya unsay giingon pagid sa Ginoo, ang judgment sa Ginoo, ang iyang condemnation is tungod kay gisalikway nato ang kahibalo. Una labaw sa tanan sa iyang gugma nga iyang gipadayag sa tuwa. So that's the problem in John 15 verse 9. Okay? Basa. Ingon diri, as the Father hath loved me, so I have loved you. Continue ye in love. Yes, mao na siya ang sugo niya sa ato. Love one another. Kay nganuman, this is the only thing nga kanang nasayop si brother. So this is okay. So by that love magkatinabangay ta. No, magkatinabangay ta nga i-reconcile, nakasala si so and so, si brother. So tabangan na to siya. Kay nganuman, because we loved him. Mao na iyang command nga we need to love one another as he loved us. Kay nganuman, kung masabdan gyud nato ang gugma sa Ginoo, kung giunsa niya pagpadayag ang iyang unconditional love, dili gyud ta mahadlok nga magantos sa persecution. Nganong si Christ nakalahutay siya sa pagantos niya sa pagpasan sa cross, pagbunal sa iyang likod, paghang sa iya sa cross, paglansang sa iyang mga tiil ug sa iyang kamot didto sa cross, nganong nakalahutay siya? Because of the love of his Father in him. And gusto pud niya nga ang love nga naa sa atua, maunta ni siya makapalahutay pud nato. Nga bisan sa persecution time. Sige. Diri sa 1 John 2 verse 15.
ayaw nilang gugma ang kalibutan ni ang mga butang diya sa kalibutan kun may nagahigugma sa kalibutan ang gugma alang sa amahan wala kaya kaniya. Yes. So ang mga people bang wala na kaila sa Ginoo like mga atheists, mga Gentile something nga wala kaila sa Ginoo, wala man gid na sila nahigugma sa Ginoo kay wala man na kaila sa Ginoo. So kanang kung kanina statement ang gugma sa amahan wala sa ila so walay gugma ang Ginoo sa ilaha. Wala sa ila kung nahigugma sila sa kalibutan. Oh, nawala. But first, mao lagi na siya ang process. We need to have first the knowledge before the love. Kay nga naman naraha atong kuan. Ang ilang gikinahanglan ang unconditional. yes. Dinidi unconditional love Before conditional. before ang conditional. Tanawa ha, sa dihang magdala ka og message kay without wa man sila knowledge. Kay wa may knowledge ang mga tao sa law, wa man sila knowledge sa love sa Ginoo. So imong dadon is ang love, ang John 3:16. This is unconditional when he gave his son. No, when he gave his son. Then after they have the knowledge and they rejected it, wala sila ni undergo process sa condition nga gihatag sa Ginoo, and then diha the judgment come. And then ang love na dili na mo dwell sa ilaha. Adto ta sa John 3 verse 19. Para masabdan na to. John 3 verse 19. Unsay giingon diri sa John 3 verse 19? And this is the condemnation. Mao ni siya ang paghukom. That light is come into the world, let us atong ibutang nga niabot na ang kahayag sa ila. Don't tell me nga wala gyud mga tawo nga niduol atong mga atheists para isulti ang pulong sa Ginoo about His love. Kanang kuan ba kana nga mga people dili mo jud kay karon they know already about Christianity, they know about God, but then ilang gi-reject so ang love sa Ginoo wala sila Not that in is them. conditional love naman gid unta. Yes. They know naman Yeah, about they have already the knowledge. Mabitong condemn na. pero kung wala ang gugma sa Ginoo sila nganong buhi pa man sila. No, it doesn't mean nga ang love sa Ginoo wala sa ila mo basis sa ilang life. Naghatag man ang Because the love of God, the mercy of God still exists sa atuang tanan. But what it means is nagdwell sa ilaha ang love, meaning they will act the love of God. The same as Christ act, the same the apostles act. Pero providing the needs, their needs and kanang sa ilahang life, the oxygen and everything. That is grace. And Pero out of love. yeah, that is grace. Pero ang point manggod nga, the love of the Father is not in Him because the love of God will hate sin. Ang point, ang sentence ba, ang point sa statement manggod is, the love of God is not in Him. When we love the world, the love of God is not in us. Kung sa tinuod pa lang unta nga ang gugma naa sa tua, Manifest sa yes, meaning wala sa sulod nato ang gugma sa Dios. Kay nganuman, kay ang love sa Ginoo gakontra gid ni siya sa the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life. grace sa Ginoo ate, love man gihapon na niya. Iyaha man ang gihatag sa tanan. So, But gid ang love, iyang gihatag sa tanan. Naa gid siya love gid na ang nag-work ana, love gid siya gyapon. yes. But then, dili lang siya mo manifest sa imong kinabuhi tungod kay kanang kalibutanon man ang imong pagkinabuhi. Yes, exactly. Mao na ang sentence nga the love of God is not in Him. Tara ang sentence, the love of God. Yes, He gave His love. That's why when you presented the unconditional love, that is giving of His love, giving His mercy, His grace. But you need to receive it. Mabitaw na nga na condition nga you need to believe it and accept it. But if you will not accept it, then wala ni siya mahimo sa imuha.